Think before you click. Anay usa ka 26 anyos nga babae nga mitanyag og 75 milyones ka pesos sa iyang Facebook account alang sa mga makapatay ni Presidente Duterte ang nadakpan sa mga otoridad. Pagpatinaw sa dinakpan nga adunay laing tao nga migamit sa iyang Facebook profile. Ano yung report? Gidala sa bahatan sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG-7 ang 26 anyos nga taga-barangay Ibabaw lungsod sa Cordova. Nasikop siya sa CIDG-7 o sa Regional Anti-Cybercrime Unit RACO 7 o ubang mga unit sa kapulisan tungod sa iyang pagpost sa social media ang nanghulga batok sa presidente. Kaninang buntag adunay gipahimutang ang ang CIDG. CIDG Mandawi City in coordination with the other units, no? Lapu-Lapu City Field Unit, ang ganang RIU, o kining Cordova, MPS, and Regional Anti-Cybercrime Unit 7. Sa post sa social media, mitanyag siya og 75 milyones pesos sa makapatay sa presidente sa iyang kadismaya. Wa makuha sa balitang bisdak ang iyang habig apan matod sa CIDG-7 mihimakak ang dinakpan. Doon na kunoy laing tao nga migamit sa iyang FB profile. Matod sa CIDG, ang korte na ang mohukom sa kasong inciting to sedition nga ipasaka batok sa suspect. Diya nga so gi-exploit nato ni nagkandak og kining investigation, cybercrime patrolling. So na pamatudan nato nga adunay tao nga nagpost ni. So diha gikandak og kining police operation. Di nakuha nato ang usa ka lumulupyo sa diha sa Cordova. Pasidaan sa CIDG sa publiko nga magbantay sa ilahang mga post kay masubay ra sila. Samtang sa Dagupan City sa Pangasinan, nasikop usab ang usa ka lalaki nga nagpost sa social media nga motanyag usab og 50 milyones pesos alang sa makapatay ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinerge ko yung kanilang profiles, sinerge ko yung kanilang chat groups, kinonect ko hanggang sa marating ako dito sa ating subject. Nasikop ang suspek sa Santa Cruz, Zambales, kinsa usa ka magtutudlo nga mipadayag sa iyang pagbasol. Nagtuo ang usa ka sociologist, mangandoy lang kining makadapit og pagtagan aron mo sikat. Dahil sa kasikatan ng social media, marami ang nagsasamantala para pag nasabi nila yung kanilang hinaing o yung kanilang gustong sabihin, ay maraming viewers na pwedeng mag-like, mag-share. Mag-atubang og umaybayng kaso ang suspek og posibleng matangtangan og lisensya isip magtutudlo. Think before you click. Moni ang pahimangno sa mga otoridad alang sa mga netizen nga magpataka og post sa social media kay basin og kini ang maghatod kaninyo sa kalautan, ilabi na kung ang inyong mga post maghatag og kadaot ngadto sa inyong isig ka tawo. Kauban ni Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.